Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. Bisan pa sa atong mga kaigsuunan online, ang amuang pag-regards kaninyo diha, kauban sa inyong pamilya, mga igsuon, ug mga higala. Kami nagaampo pod kaninyo, especially gayud sa ato ang mga senior citizens ug mga kabatanunan nga naglantaw karon sa ilahang panimalay. Atong iduko ato ang mga ulo ug magsugod kita sa pagpaminaw sa wali pinaagi sa pagampo. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imuhang balaang espiritu nga maoy amoang magtutudlo karong kabuntagon. Naghangyo kami Lord sa iyahang paglamdag kay ug sa amo ang kaugalingong kaalam lamang wala gayud kami arang makatunan ug mahinumduman apan ang imuhang balaang espiritu o Dios nga amo ang gisaligan mao gayud ang magatudlo ug usob bisan pa sa pinakatig-a nga kasing-kasing nga nagapaminaw karon sa imuhang pulong. Kanimo Dios ang dungog ug himaya sa imuhang halangdon nga pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa mga inahan nato nga naa dinhi sa GCAF ug naa sa inyong panimalay, ang ako ang pag-greet kaninyo og Happy Mother's Day, no? Gikan gayud sa ako ang kasing-kasing. Kung naay mga inahan diha sa inyong abay, palihog lingia ingna nga Happy Mother's Day. Salamat gayud no sa mga kababainhan, ilabi na sa mga inahan, kamupod nga naa sa inyong panimalay, nagapasalamat gayud ako sa bug-os nga pagpasalamat sa Dios diha sa tungod sa inyong kinabuhi. Usapod sa role gyud nga gihatag nako sa ako ang asawa, isip dili lang inahan, kay usapod siya ka treasurer sa amoang panimalay. Maunang pagbasa niya sa balita nga naanay naadi ay. Ang ato adi ay pagwali karong kabuntagon kay makita sa Mateo 28, pinakalas na gyud nga chapter sa Matthew 1 hangtod sa 15. Ato ang pagaistoryahan ang kabahin niining title nga dayag kaayo ug unsay atong pagaistoryahan. Buhi si Jesus, no? Sa Mateo 28 hangtod sa 15. Na ang ako ang asawa kay usapod sa iyahang role sa panimalay kay treasurer. Sa pagkakita niya nga nigawas na ang 5,000 bill nga kanang sa Facebook or sa social media, sa balita, murag nahingangha siya nga naa na di ay no 5,000 bill. Pero sa ako apong paglantaw no sila pulapo, pero paggunit na no sa usa sa head sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mura man siya katunga sa bond paper ang kadak-ah. Naay usa ka tawo nga niingon nga pag magdala daw siya og kwarta nga 5,000, dili naman daw maigos iyang pitaka, envelope na daw ang iyang dadon. Grabe kadako ang kining salapi. Pero tinuod ni siya mga igsuon, naagyud siya 5,000 bill ug madawat gyud siya. Apan sa ako ang paglantaw-lantaw ug pag-research, ang gibuhat di ay nila ka 5,000 bill kay 1,000 lang kabuok. So dili gyud siya in circulation nga mag-produce sila og daghan kaayo nga 5,000 bill unya magbitbit na lugar tag envelope dali ra kayo kawaton no mura pod og makabitbit tag 5,000 nga kwarta no. Pero mao na siya igsuon, dili daw siya in circulation, kundili in celebration kuno sa usa ka dako nga celebration, nagbuhat sila og ingon ani
mura siya og in memorandum lang lugar. No, dili daghan. Pero og ganahan gyud ka, pwede nimo paliton kini nga 5,000 bill pero lisod kayo kay 1,000 raman kabuok ang ilahang giproduce nga bill. Pero madawat ni siya ha og imuhang og mopalit lugar ka sa market, madawat ni siya sa bill. Nakahinumdum ko nga naay illustration bitaw nga kadtong maggunit ang usa ka magwawali or magtutudlo og 1,000 pesos bill, unya og imuha kunong kumuton, mausob ba ang iyahang value? Dili, no? 1,000 ra gihapon. Imuhang tumban-tumban kuno ang 1,000, mausob ba ang iyahang value, ang bili? Murag dili, 1,000 daw di ay gihapon. Apan na ako'y naabtan nga kanang unsa ni balita, actually dugay na ni siya nga naay nahitabo nga hyperinflation. Mao siya gitawag sa mga economists, hyperinflation of money. Ilabi na sa lugar sa Venezuela and other South American countries ug didto pod sa Somalia nga tungod kay gaprinta sila og perting daghanang kwarta more than what they should be printing. Ang ilahang kwarta nawad-an og bili. Maupod na ang ako ang pangutana bitaw sa una nga nganong pobre man ang Pilipinas? Ngano di ay og magprinta na lang tagdaghang kwarta para modato ta? No? Ingon ana bitaw. Tinuod gibuhat ni ining mga countries ang nahitabo mga igsuon, ang ilahang salapi kay nahimong way pulos, gihimo na lang nilang bag. Ilahang gipipirmasi, gitahi nila, gihimo na lang bag ang uban dito sa Somalia na maligya silag kwarta. Ambot kay nganong ibaligya ang kwarta. Mao lagi kay wala naibili mga igsuon. So murag dili gyud ito siya accurate, no? Katong kwarta imuhang tumban, imuhang muprint kag daghan, mawala ang bili ni adtong kwarta. Lahi pod siya nga pamaagi, no, mga igsuon. Pero og atuwa kining lantawon, na kitay makita actually nga kanang spiritual truth in this illustration. Una, pareho sa miagi nga mga Domingo, kana lagi nga kung mahimo ng ordinaryo ang usa ka butang, mawad-an na siya og bili. In other words, tungod kung daghan kayo giprinta nga 1,000 peso bill, dili na siya ingon ana kabililhon ang 1,000 tungod sa hyperinflation of money. Mugamay ang iyang bili. Apan, more than just that, na-realize pod nako nga kung kita bitaw ang atuang ginapursue ni ining kinabuhia, kay kana lamang murag magprinta kita og earthly success. Sa mata sa Dios ug sa eternal nga perspective, mawala di ay ang bili ni ining tanan natong pagpaningkamot, mga igsuon. Ato aning klaruhon. The more effort we put, wala na ni siyang value. The more effort we put on printing or kanang maggukod or chasing for earthly success, the more worthless we become in view of eternity. Kung salapi lamang ang ato ang ginagukod ni ining kalibutana, kung material nga mga butang, kung reputasyon ang ato ang ginagukod lamang ni ining kalibutana, sa eternal nga perspective sa Dios, ang ato ang kinabuhi ug ang ato ang ginapaningkamutan, mahimo pud siyang walay bili, mga igsuon. Ato kining sulayan og sukod ug pamalandungan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi, pinaagi ni ining pangutana.
Pangutan-a imong kaugalingon igsuon. Ang kamatayon ba ni Jesus o ang pagkabanhaw ba ni Jesus? Aduna ba'y dakong kalabutan sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Sa imuhang adlaw-adlaw nga desisyon, sa imuhang adlaw-adlaw nga panghuna-una ug mga aktibidades, dako ba ang kalabutan sa ang cross ni Ginoong Hesus ug ang iyang pagkabanhaw? Kay kung wala mga igsuon, murag mahitabo sa atua, nahimo kitang murag katong kwarta sa Venezuela ug Somalia. Ang atoang pagpaningkamot daw murag kadtong kwarta sa Venezuela ug Somalia nga way bili ug way kapuslanan in view of eternity. Mao kini mga igsuon, ang gusto nato istoryahan karong kabuntagon kay lagi. Tungod kay 500 na kuno katuig ang Christianity dinhi sa Pilipinas, balik-balik na nato madunggan ang cross, balik-balik na nato makit-an ang cross, balik-balik na nato madunggan nga buhi si Ginoong Hesus. To a point nga murag wala na siya'y kalabutan sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Akong papa namatay year 2018. Kung tulo ka adlaw or pila ka semana, makadungog ko nga nabanhaw gani akong papa. Uy, unsa ka ang ako ang reaksyon, dili nako ma-imagine. Kung naatay igsuon kaila, duol kaayos atong kasing-kasing nga namatay. Unya, mabanhaw, pipila lamang ka mga adlaw, unsa ka imuhang reaksyon mga igsuon. Apan sa pag-declare nato ganina sa titulo ni ining atong pagwali, nga buhi si Jesus. Oo, kadungog na ko ana, balik-balik. Which is why it is very important, very essential for us nga ma-remind kanunay sa kamatuuran, pagkabililhon sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Because these are the cornerstone of our faith. Kay kung wala kining kamatayon, sakripisyo ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mamauli ta. Why pulos atong pag-anhi dinhi sa simbahan? Wala. Sakto na, maggukod na lang tag kwarta kaysa pipila ka mga tuig nga gihatag nato dinhi kalibutan, maura man na. Kay wala may pagkabanhaw. Ato ang lantawon kini mga igsuon, pinaagi sa mata ni Mateo sa Mateo 28. Ug ako ang panghinaot og pagampo nga ang kanang kasing-kasing nato ug ang paglantaw nato sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mahimo gayong bililhon kaayo, ilabi na sa ato ang panlantaw sa kinabuhi, paglaom nga ato ang ginagunitan, luyo sa mga pagsulay ug pandemya ni ining kinabuhia. Last week, we will pick up where we were. No? Birnes kadtong giwali sa atua ni Joe last week, nga gilubong na si Ginoong Hesus, kauban si pinaagi ni Nicodemo o ni Jose nga taga Arimatea. Birnes, gadali-dali sila, kay pagmungit-ngit na, Sabat naman. So unsay buhaton sa Sabat? Wala. Mupahulay. Dili dapat magtrabaho. So niabot ang Sabado. Unsa may nahitabo sa Sabado? Gisulti ni Mateo nga nagmeeting ang Sanhedrin kauban ni Pilato. Akong observation niini, interesting kaayo. Kay ang mga teachers of the law who are supposed to be masters of the Old Testament, no, ang first 5 books memorize. Ang mga propeta duol kay nas ilahang kasing-kasing. Ug ang probidensya sa Dios
ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesus ni resulta sa daghang pagtuman sa mga karaan nga propesiya kabahin sa Mesiyas. Daghan kay mga igsuon, Isaiah 53, hurot na gituman ni Ginoong Hesus didto sa krus. Ang pag-inom sa kadtong murag bino nga pait kaayo ug ang sponge, gituman ka na ni Ginoong Hesus, gitag-an na bisan ang mga pulong ni Ginoong Hesus. The last 7 words are a reflection or mura siya pagtuman sa mga panag-an sa nahitabo na or dito sa Old Testament. But wala jud na nila nakit-an kining mga leaders of the law or mga Pharisees. Wala nila gilantaw. Kabalo mo unsay ilang nahinumduman. Nahinumduman nila ang pagwali ni Ginoong Hesus. Nakaingon pug ko nga may paning mga Pariseo nakahinumdum man sa pagwali ni Ginoong Hesus nga mabuhi siya sa katulo nga adlaw. Ang mga disipulo na nga wala na ambot og nakahinumdum. Gamiting sila kauban si Pilato ug ingon siya nga niingon ra ba tong bakakon, talking about Jesus, nga mabanhaw daw siya tulo ka adlaw. Interesting kayo. Bakakon man ka si Jesus nganong nahadlok man sila nga motinuod ang iyang pagkabanhaw tulo ka adlaw. Inahangyo sila ni Pilato nga, "Sir, palihog ko. Pwede dungagan na to og magbantay didto sa lubnganan na may dakong bato didto. Wala man siguro'y makatuklod ni ato pero butangan lang gyud nato og mga magbantay nga soldier para sigurado kay og kawaton unya. Kawaton unya sa mga disipulo og inigkawat mamakak na pud sila na dakong gubot. Dakong gubot ang mahitabo. Asugot si Pilato, o sige. Grabe gyud no ang providensya again sa Ginoo anaa. Dakong bato nga way makatuklod nga usa ka tawo ug naa pagyoy magbantay nga mga soldiers duha ka buok naa sa lubnganan ni Jesus. Kay Domingo naman dayon, tulo ka adlaw naman ang mo labay. Sa tulo ka adlaw, nagsulti diri no. Lantawon nato ang duha ka butang, importante kaayo. Duha ka kamatuuran kabahin sa pagkabanhaw. Una, ang historical nga kamatuuran niini. Importante ni nato lantawon. Ang historical nga kamatuuran. Tinuod bagayod ang pagkabanhaw. Kay murag wa may laing tawo niining kalibutana nga nabanhaw unya wala na namatay og balik. Mura man siya og kanang istorya ni malakas og ni maganda. Tinuod bagayod historically ang pagkabanhaw. Ikaduha, spiritually, unsa may kamatuuran sa pagkabanhaw sa imo ug sa akong kinabuhi. Lantawon nato una ang historical nga kamatuuran sa pagkabanhaw. Una, ang empty tomb, ang walay sulod nga lubnganan, mga igsuon, mao kini ang pinakahugot nga historical evidence that Jesus is alive. Ningon ang bersikulo 1 sa Mateo 28, unya milabay ang adlaw nga igpagpahulay sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, pagkakadlawon sa adlawng Domingo. Si Maria Magdalena ug lain pang Maria miadto nga aron pagtan-aw sa lubnganan. No matod pa ni Lucas, naani sila'y kauban nga katabang, no, naa si Joanna o uban pang mga babae. Pero babae poros si Maria Magdalena o ang usapa ka Maria, igsuon ni Marta, no? Maria Magdalena o si Maria igsuon ni Marta. Niadto sa lubnganan aron sa pagtanaw, gadala daw sila og mga spices aron ihatag kang or idugang ba sa patayng lawas ni Ginoong Hesus. Apan pag-abot nila didto mga igsuon, paglantaw nila, murag giagian og grabe ka severe nga linog.
ang dakong bato na hawang na ang duha ka gwardya tuwa nakuyapan. Ug ngano man kay naay anghel nga daw ang purma murag kilat, ang kahayag murag kilat, ug ang sanina hilabihan kaputi, naglingkod sa taas sa dakong bato, sitting on top of the big stone. Pag-abot dito, natarantar kining mga bayhana. Niingon ang anghel, ayaw kamo kahadlok. Kabalo ko kinsa inyong gipangita. Si Jesus nga kadtong gilansang bag-ulang, wala na siya. Tanawa ba? Lantawa ba ninyo sa sulod? Wala na. Gilantaw siguro dito sa mga Maria, sa mga babae, tinuod, wala na gyud. Ningon ang anghel, lakaw, pamauli kamo, ingna ang mga disipulo nga muadto kamo Galilea kay tagbuon sila ni Jesus didto sa Galilee. Sa Galilea, so in other words, muhawa sila sa Jerusalem, muadto sila sa norte sa Galilea ug didto sila magtagbo ni Ginoong Jesus. Niingon ang Biblia nga nidagan ang mga babayi nga adunay kahadlok ug kalipay. Kahadlok ug kalipay unya gitagbo sila ni Ginoong Jesus. Samtang sila nagdagan, unya ni hapa sila sa tiilan ni Ginoong Jesus ug nagsimba kang Ginoong Jesus, niingon si Ginoong Jesus, ayaw kamo ug kahadlok. Ang walay sulod nga lubnganan mga igsuon is the biggest evidence of the resurrection ni Christ. Matud pa sa mga writers such as si J.P. Moreland, si Gary Habermas, si Dr. Michael Licona. Wala pagyoy usa ka magsusulat or maalamon nga tawo nga nakapakgang sa kamatuoran sa way sulod nga lubnganan. Remember mga igsuon, kung namakak pa ang mga disipulo or si Mateo, si Lucas, si Marcos ug si Juan, dili unta nila gamiton ang mga babayi isip maoy una nga nakakita or nakabantay nga wala na ang lawas ni Ginoong Yesus. Nganuman, kay kung ako mangingilad, lalaki ang ako ang gamiton. Nganuman, kay sa ilahang kultura, ang mga babayi lagi, ang ilahang opinions, dili dawaton atubangan sa korte o sa lain-lain mang dagkong mga katawhan. But then, pinaagi sa probidensya sa Ginoo ang paggamit niya sa mga babayi na himong ebidensya usab nga tinuod ang gisulti ni Mateo, ni Marcos, ni Lucas ug ni Juan kay wala man sila gatabon sa kamatuoran. Hinumdumi pod mga igsuon nga tulo ka adlaw lang ni nahitabo. Kabalo ang tibuok Jerusalem, patay si Jesus. Wa gyoy nisulti sa kanang karaan or historical nga mga papers or mga evidences nga nagsulti nga wala namatay si Jesus. Tanan nga mga historical writers niingon patay si Ginoong Jesus. And 3 days gasugod ang pagwali sa resurrection. Niingon ang usa ka writer, si Paul Altheus nga theologian, the resurrection proclamation could not have been maintained in Jerusalem for a single day, for a single hour, if the emptiness of the tomb had not been seen and established as a fact for all concerned. Sayon raman paggangon ang empty tomb nga claim sa mga disciples kung bakak ay pangitaon. Kagamhanan sa mga Pariseo, kagamhanan sa mga Romano, di nila makitaan. But yet, in 3 days, ang the resurrection was established and as a fact, tinuod kay wa may makita gyud nga patayng lawas ni Ginoong Hesus. In fact, sa pagsulat ni Mateo, pag-abot sa bersikulo 11 nga gibayaran
sa mga kadagkuan kadtong duhangan nakuyapan nga mga sundalo. Ingna bayaran sila ingna nga gikawat sa mga disipulo, the stolen body theory. Gibayran. The fact nga nahibalaan ka na, and many of si Mateo nagsulat ni ana, gibayran unyo wala gipakgang sa mga leaders, nagpamatuod lamang gayud nga buhi jud si Jesus. This is the biggest historical evidence nga si Jesus nabuhi, nabanhaw ug wala na dayon miagi pa og kamatayon. And that should produce awe in us. Kay wala pa ni nahitabo lain mga igsuon. Ikaduha nga ebidensya, makita nato sa kasinatian sa mga disipulo kang Jesus. Didto sa 1 Corinto 15:4 hangtod sa 6. Ningon si Pablo, yes, namatay, kulata si Jesus, unya namatay siya, gilubong siya, ug sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan, nagpakita siya kang Pedro, ug unya ngadto sa mga 12 ka apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa sa panahon nga gisulat kini ni Pablo. More than 500 people. Sunod ni ani mga igsuon ni Jesus, si James, ug ang pinakalast kuno niingon si Pablo, ang pinakauyamot sa tanan, nagpakita siya kanako didto sa dalan sa Damascus. More than 500 people experienced Jesus alive. Na ato ang lantawon, si Dr. Michael Licona, nagsulat siya og unsay mga options sa kini nga eksperyensya sa mga disipulo. Unsa ka gyud ato ako nung ilatag kung unsa ka. Duha lang mang kabutang. Una, tinuod nga nagpakita si Jesus or wala gapakita si Jesus. Una nato lantawon ang pagsabot ni ini nga kasinatian. Ato ang lantawon, the possibility lang. If si Jesus wala nagpakita, unsa man ang naeksperyensya sa mga disipulo ni adtong panahona. Una, gimata-mata sila. Hallucination, gimata-mata sila. Kini mga igsuon, mao ni kasagaran ang mga sulti sa mga dili motuo nga buhi si Ginoong Hesus. They would say nga, gimata-mata. Pero ang kana kunong gimata-mata, dili ra kuno na lahi sa damgo. Ang kalahian lang, ang gimata-mata, wala kabalo nga gimata-mata siya. Kita kung gadamgo ta, kabalo man tanong, pag matanto, uy, damgo ra to. No? So, pero ang experience, according to psychologists, are the same. Murag na ay mga mahitabo sa imong una-una o ingunana kung gimata-mata ka. Ang nahitabo is, ingon ani, example, kung ako ga-daydreaming ko, na ako'y mga damgo. Pag abot na ko, nagkita tang duha, o daghan ta, kitang tanan, na ay celebration sa 34th GCAP anniversary next week. Unya, moingon ko nga, uy, nagdamgo biya ko nga, naadto ko og Palawan. Unya, miingon pod ang usa dayon nga, uy Brad, nagkita biya ta didto, nakalimot ka? O lagi, kami pod, naapod mo didto, no? Nagsalom-salom ta. Dungan lugar ang atong pagdamgo. Dungan lugar ang atong hallucination. That's very poor argument kung kining 500 kapin nagdungan og hallucinate. Ningon po dahin sila, katudiyang dancing sun, hallucination, 70,000 people nakakita. Sulay bagog tutok ang sun, di ba? Musayaw na kadugayan ni mong mata. And at the same time, static man, no murag didto raman o siguro ga hazy na imurag ana-ana
or matud pa sa mga other scientists, there might be a phenomena, dust and all. Pero static, dili siya kumpara sa pagpakita ni Jesus. Nga naman, nikaon man si Jesus, kauban nila. Gihikap man nila ang samad, no? si Thomas. Gihikap ang samad, nakiglakaw pa kauban sa kadtong mga disipulo sa padulong sa Emmaus. Very dynamic. So, kining gimata-mata, dili option. Tanaw na to ikaduha. Oy, aduna daw basin kambal si Jesus. Kadto kunong kambal maoy nagpakita. Dili si Jesus. Walay historical record nga naay kambal si Ginoong Jesus. So, pwede na ni nato ilabay didto sa basura. Di gyud ni tinuod. Ikatulo, ingon nila, oy, basig na makak ang mga disipulo. Nagsabot sila 500 kapin, mamakak ta. Ingno na to nga nagpakita si Jesus bisan wala. The problem with this argument kay kini. Kung naa kunoy pulo ka tawo nga gatuo og bakak, kanang kabalo gyud sila nga bakak ha. Namangoy uban nga although bakak, wala sila kabalo nga bakak, maunang kadtong magpakamatay pinaagi sa pagtuo nga bakak. Pero wala man to sila kabalo nga bakak. Kung naa kunoy pulo ka tawo nga kabalo nga ang ilang gituhuan bakak, dili na sila magpakamatay sa kana nga pagtuo. Siguro usa lang, pero dili tanan. But 500 people, many of them, ilabi na ang 12 disciples, died for their faith. Mamatay ka sa usa ka butang nga kabalo ka nga bakak. This is very unlikely nga mamakak ang 500 people and would die for a lie. Ilabay na pud nato ni sa basura kay dili siya mustand nga argument. Pang last, buhi daw si Jesus metaphorically. No, ang iyahang legacy, ang iyahang pagtudlo ug ang iyahang eksperyensya. Buhi si Jesus sa una-una ug kasing-kasing. Again, dili gihapon nimo ma-account ang kamatuoran nga nakigkauban si Jesus, nagkaon kauban kanila physically. The presence of Jesus was described. So unsa may ikaduha nga option according to Dr. Michael Licona. The other option, ikaduha nga option, nagpakita gayud si Jesus. Okay, wala hurot naman ang option nga wala nagpakita si Jesus. Nagpakita gayud si Jesus. Sa unsa nga pamaagi? Una, isip wala kuno namatay. Nagpakita kuno si Jesus, pero wala siya namatay. Nakini my brothers and sisters, kung I think na-mention naman nato ni last time nga unsa ka master ang Romans in doing crucifixion o pagpatay. Kung ingon ani nga buhi si Ginoong Jesus, very unlikely kay nga naman out of sa kadaghan nga gipatay sa Romans sa kanang crucifixion, gamay ra kayo na ay 3 recorded nga nabuhi. But after a few days, duha namatay. Ang usa angol. In just a few days, galakaw-lakaw na si Jesus. Makig-istorya na, sakto ang panghuna-una. Although buslot siguro to na ay mga scars, but grabe ka himsog nga bisag asara mo magpakita. Very impossible. But every record tells us, historical record tells us nga namatay si Jesus dito sa cross. Including historians such as Josephus and Tacitus tells us, patay yun. So dili pwede nga nagpakita si Jesus as wala namatay kay the established fact is patay si Jesus dito sa cross. So the last option, nagpakita si Jesus nga tinuod nga namatay. Mga igsuon, this truth should again produce awe and majesty kang Ginoong Jesus. Buhi siya mga igsuon.
Pakpakan nato ang Ginoo. Buhi si Jesus. Buhi si Jesus. That's the first thing. Historically, atong gipamatud-an nga buhi si Ginoong Jesus pinaagi sa Matthew 28 verses 1 to 15. Ato ang lantawon karon, no? 1 Peter 1:3. Unsa may resulta niini kung buhi si Jesus? Magpasalamat kita sa Dios. Ug amahan sa ato ang Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og unsa? Paglaom, buhing paglaom nga dili matarog bisan man og naay bag-o nga strain sa COVID-19. Ang pangutana, again, igsuon. Natarog ba ka sa imong pagtuo kang Ginoong Jesus? Niining COVID-19 nga nagkagrabe. Again, that is a connection sa kadtong pangutana ganina. Unsa bagyod kahalangdon ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Jesus sa imong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? Dako ba siya og kalabutan or ordinaryo na lang kaayo? Atong lantawon kini. Suryahan kining paglaom nga dili matarog. Naay tulo ka spirituhanong kamatuuran sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus. And these three spiritual truths are compounding. Sumurag usa nagpatong-patong kining kamatuuran. Una, gisulti na sa 1 Peter nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesus nagdala kini og paglaom, buhing paglaom, a living hope. Kabalo mo unsay nahitabo sa mga Maria? Sa Mateo 28:8, sila pagkakita nga wala na, empty na ang tomb ni Ginoong Yesus, nagdali-dali sila dagan padulong sa mga disipulo kay wala na may tawo sa lubnganan. Unya sila may kahadlok apan na ay dakong kalipay. Remember that these Marys, kining mga Maria, mauni sila ang nilahutay lamang sa tibuok panahon nga gikulata o gilansang si Jesus. Naglantaw ra gyud sila didto. And which is why I always appreciate our mga ladies, ang mga mothers. Because I know God designed them to be emotionally strong. Kaming mga lalaki, we may be physically strong, pero kung naay mga emosyonal nga mga butang nga mahitabo sa kinabuhi, unami managan. And it's always the mothers, ang mga single, ang mga ladies, nga bisan sa kalisod of being a single mother, they would stick it out. They would sacrifice. And I praise you, I praise the Lord for your life. Atong palakpakan ang atoang mga inahan, mga igsoon. And we are celebrating God's goodness sa inyong kinabuhi karong adlaw. Sila, grabe kaguol kining mga Maria because they saw everything. Tanan nga pagbiay-biay, pagkulata, hantod na gilubong. They were there. And when they were coming back, imagine kung unsa ka sakit ang ilahang gi-experience during this time. But they were there. Apan pagkakita nila nga wala na'y tawo didto sa lubnganan, their sadness and their despair turned to dakong kalipay. Although naamang gyapoy kahadlok, ikaw ba'y makakita og ingon ato nga anghel. Pero ang ilang kahadlok ni resulta wala sa pagkakuyapan. Kadtong mga gwardya na hadlok na kuyapan, sila ang ilahang kahadlok ni resulta or nag-uban ang kalipay tungod sa ilahang tinuod nga pagtuo kang Ginoong Hesus nga buhi. Apan niingon pagyud si Jesus sa ila, ayaw na mo kahadlok. Ayaw ka mo kahadlok. Ang pagkabanhaw ni Jesus nagdala og paglaom, mga igsuon. Asa man ninyo gibutang ang inyong mga paglaom karong panahon na?
I think that's the wonderful question that we need to ask ourselves. Sa panahon nga kulang na ang atoang wallet, ang atoang bangko nagkahurot na, nagkaproblema na kita sa atong trabaho, sa panahon nga daghan og mga pagsulay, asa man ang imuhang paglaom? Naabagihapon sa imuhang diskarte sa kinabuhi. Kaya ra ni nato mangita rako og paagi. Ayaw kabalaka, ingnon nimo ang imong asawa or bana kay maningkamot ta. My brothers and sisters, sa atoang pagpaningkamot kung wala ang atoang pagsalig sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, ang atoang paglaom, kawang na siya, mga igsuon. It's worthless. Murara gihapon kita og nagprinta og daghang salapi to a point nga kana it has no value at all. Brothers and sisters, we look to the empty grave of the Lord Jesus Christ. We put our faith in the risen Christ who is alive, the living hope, nga dili matarog ang ato ang paglaom kung naa kaniya kita kanunay mulantaw ug mga magampo. Mga igsuon, He is the living hope. Tungod kay buhi siya, buhi usab ang ato ang mga paglaom. Ikaduha nga kamatuoran, mga igsuon, kini nga paglaom nagdala og kausaban. We have a living hope. And this living hope that we have produces change and transformation sa ato ang kinabuhi. Paunsa man kini nato mapamatud-an. Kahinumdum mo sa mga igsuon ni Ginoong Hesus nga usa sa nagbiay-biay niya sa panahon nga siya magawali pa. Siguro kanang sa panahon nga magwali si Jesus didto sa ilahang lugar, muingon siguro sila nga, pagilom diha. Gadula ra biya tas una, sipunon ka, ako sipunon pugo, pareho ra tas una. But yet, because of the resurrection of the Lord Jesus Christ, see their words. Two brothers ni Jesus, si Santiago ug si Judas. Dili tong Judas nga naghudas kang Jesus. Judas nga igsuon ni Santiago. Unsay ilahang panlantaw na sa ilang kaugalingon in view of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Niingon si Santiago sa Santiago 1:1. Kini nga sulat gikan ni Santiago nga ulipon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Sa una gibiay-biay nila si Ginoong Hesus, karon ulipon na ang ilahang panlantaw in front of the risen Christ. Dili na ako atong igsuon, brad, but they are slaves. Pinakaubos nga klase nga tao in front of their master, the Lord Jesus Christ. The same words ni Jude, si Judas. Gikan ni Judas nga ulipon ni Hesukristo, igsuon ni Santiago. Ang ilahang status of being brothers ni Christ, ilaha kadtong gitabunan in view of the knowledge kung kinsa gayud si Hesukristo, the Messiah, the risen Christ, the King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, the Son of Man, the Son of God. Worthy is His name. Atong palakpakan si Ginoong Hesus, mga igsuon. In view of the Lord Jesus Christ's resurrection, how do you see yourself? Nakita ba nimo nga grabe gyud ka walay pulos apart from the resurrection of the Lord Jesus Christ? Even in view of the resurrection of Christ, we see ourselves ulipon. We can do nothing else except put our trust ang atong pagsalig sa buhing Mesiyas lamang. No, the biggest of this, si Pablo.
Dili lang man sila gabi-ay-bi-ay or si Pablo gabi-ay-bi-ay by words kang Ginoong Hesus. Gipamatay gyud na ni Pablo ang mga simbahan og magtotoo ni Jesus. But when Paul iyahang na-encounter si Ginoong Hesus sa road to Damascus, mo ni nahitabo sa iyang kinabuhi. Ingon siya, in previous verses, inja nga, ako, parisiyos, tanang parisiyo, maayo kay kos balaod, perpekto ko nga musunod sa balaod. Ningon si Pablo padayon, apan, kadtong tanan, nga kaniadto, giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili, tungod kang Kristo. Dugang paniana, giisip ko nang ang tanan nga walay bili, tungod sa kahibalo, mahitungod ni Kristo. Kristo Jesus, nga akong Ginoo, nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan, o giisip kong basura lamang, aron maangkon ko si Kristo. Brothers and sisters in the Lord, this living hope that we have in the resurrection of the Lord Jesus Christ produces a kind of transformation that this world will never experience. Nga makita nato ang ato ang kaugalingon o kaugalingong mga paningkamot, kaugalingong reputasyon, isip, basura. Basura. Ilabay na ang tanan. Aron lamang maangkon nako si Ginoong Hesus. And this is what happened to the disciples and the 500 who saw the Lord Jesus Christ. Kuhaan na akong kinabuhi. Kuhaan na ang tanan. Pero pakamatyan nako ang pagtuo nga si Jesus buhi. Ikatulo nga kamatuuran, spirituhanong kamatuuran mga igsuon, kabahin sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kini nga kausaban nga naa kita, mudala kini kanato sa usa ka klase nga kadasig. A passion, courage, kini nga kausaban tungod sa paglaom diha sa buhing Jesus, mudala og kausaban ug kini nga kausaban muhatag kanato og kadasig ug kaisog moatubang sa unsa mang unos ug problema niining kinabuhia. But it's not only with regards to facing the problems that we have in life, but it is also in sharing the gospel of the Lord Jesus Christ to people. Unsa may nahitabo sa mga disipulo and mga apostles right after the resurrection? Unsay nahitabo? The book of Acts. Next week, ato pagyud ng istoryahan ug unsa gyud mando ni Ginoong Hesus kanila. But they were very courageous. They were very, passionate. Nga bisan pa og kastiguhon sila, pakaulawan sila. Muingon sila nga, would we rather choose men than God? Musunod ba mi sa mando sa mga tao? Musunod ba kami sa among kahadlok? Musunod ba kami sa akong kaulaw? Dili, musunod ako sa mando sa ako ang buhing manluluwas. Maunang muwali ko sa gospel ni Ginoong Hesus. One of the biggest of that is Paul again. Throughout the book of Acts, makita nimo ang klase sa pagkastigo. No, tanan siguro klaseng labod na experience na ni Pablo. Tanang klaseng kasakit, pagbato, sakit sa lawas, usahay atua, no, mag-share ta gospel ang atuang experience kay kapoy lang man sa atong tiilan, no. Unsa ni kinahanglan tag unsa ni mga lana diha unsa ba? No, pampahid. But with Paul as he preaches everywhere, naa ang threat of being killed or kulatahon. And one of that would be sa katunang padulong na sa Acts chapter 24. Giagian ni Paul tanan, gidala siya atubangan sa gobernador nga si Felix. Usa siya ka gobernador sa Judea. Si Paul was there kay naay korte, murag discussion sa korte.
naa si High Priest Ananias ni adto gadala og bagtikan nga lawyer aron pasanginlan si Pablo sa tanan niyang gibuhat. Ug naa siguro ka didto, no? Mahingang siguro ka, diris imuhang tuo, si Felix, the governor of Judea. Diris imuhang wala, si High Priest Ananias, ug ang pinakabagtikan nga lawyer during that time, kontra nimo. Gipasanginlan si Pablo, but because of the Holy Spirit working in Peter, he continued to share even the gospel. Unsay nahitabo? Si Felix nahingangha sa mensahe ni Pablo nga sa 24, buhat 24, niingon si Felix, tapos sa pipila ka adlaw, miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla, nga usa ka Hudiyo. Unya, gipatawag si Pablo ni Felix ug namati siya kaniya nga nagsaysay mahitungod sa pagtuo kang Hesukristo. Mga igsuon, daghang mga tao sa atuang palibot mas maayo pa mo istorya kaysa kanato. Daghang mga tao sa atuang palibot nga mas maalamon pa kaysa kanato. Pero dili kana makapatalaw kanato sa pagsulti sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus, kay ang balaang espiritu man ang magalihok kanimo samtang ikaw muwali sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Busa, dili ta mahadlok. Dili ta mahadlok kay buhi man ang atuang Dios. Buhi man ang balaang espiritu nga nangahadlok, naglihok kanato, di ta mahadlok. Kay unsay mahitabo, basin unya. Bisag, unsa na sila kamaalamon ug maayo mo istorya, na ay mga tao nga makadungog ug makaila. Mas mahingangha sa gahom ni Jesus. Ug atong pagampo, mutuo sila ug musalig sila kang Ginoong Jesus. Kini nga paglaom igsuon, mo produce kini kanato og kausaban sa atong kinabuhi. Ug kini nga kausaban mo produce kini kanato og kaisog ug kadasig nga mo atubang sa pagsulay sa kinabuhi ug muwali sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Mga igsuon, gawali pa ba kita sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus sa atoang mga kaigsuunan, pamilya, kauban sa trabaho, or kauban sa balay? Ug wala, nganong wala man. Basin mga igsuon, nalupig ug napildi na kita sa pagsulay ni ining kalibutana to a point nga ato ang gihuna-una ang ato ang kaugalingon na lang perminti. No. Atong hinumduman mga igsuon nga ang kamatuuran sa pagkabanhaw nagpamatuod kini sa kasiguraduan sa imuhang paglaom. Hinumdumi gyud ni nga walay COVID nga mupilde sa mga taong gatuo ug gasalig kang Ginoong Hesus. Walay kapobrehon nga mupildi sa mga tawo nga gatuo ug gasalig kang Ginoong Hesus. Walay pagsulay niining kinabuhia nga mupildi kung ikaw gatuo ug gasalig sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. And we hold on to the truth of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Atong palakpakan ang atoang Ginoo. Magampo kita mga igsuon. Ginoong Dios, nagampo kami kanimo, kay kabalumi, buhi ka nga naminhaw kanamong tanan. Salamat o Dios, kay ang amuang paglaom, buhi usab. Salamat o Dios, kay sa luyo sa tanang mga pagsulay ni ining kinabuhia, na ang imuhang pulong nag-remind ka na mo kanunay nga dili kami dapat mahadlok, mabalaka ug mapildi sa unsamang problema pagsulay ni ining kinabuhia.
O bala ang Espiritu magalihok ka sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing. Lord, pahinumdumi kami nga mo ang paglaom buhi. O kini nga paglaom o Dios mo transform sa unsa manamo nga kahadlok. Mo transform o Dios sa amuang paghigugma sa unsa mang sala, pagsalig sa among kaugalingon, pagsalig sa ubang tawo. Kundili musalig lamang kami kanimo o Dios. Makita namo kung kinsa gayud kami at ubangan kanimo. Ug kini o Dios nga kausaban, maoy mohatag kanamo og kadasig nga mopadayon sa amuang kinabuhi, padayon ang amuang pagsalig sa ebanghelyo ug padayon amuang pagwali sa ebanghelyo. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. To God be the glory.